lang hilin eh. Hugay na pug ko. Lahugay og sinsiyo. Init karawon ng sinsiyo. Agwantag kuraw og sinsiyo. Sinsiyo dia. Sabang mo kuraw sinsiyo. Tara. Bitaw. Mo di lahugay suman. Suman pilit. Get ang serbisyo ni. Na. Good morning, madung buntag sa tanan. Yan na po tayo suman pilit. Ready na ni para i-deliver. Morning, madung buntag, madung adlaw sa tibok kalibutan. O salamat Lord, daghang salamat Lord. Naatubang na po ko ninyo. Salamat sa preskong hangin, mahanggap, matag adlaw, matag minuto. Salamat Ginoo. Nanpod ko sa tubangan karon. Pasensya na mo sa ahang mga kuan. Ang mga video. Kamral kaanam lang maglisid na ug sa pangistorya. Bitaw. Salamat din to sa katong ning comment, katong nag subaybay kanunay sa ang pajag nga si Glantaw. Mas bunha daghang salamat. Pinoy mag-uban kadatong tanan matag adlaw. Wala deron Mars aw August 10 na. Pizza 10 na sa 10 na baron. Lagi. Apit na pagtingklas eh. Tapos mag-alagas mga apo. Yan po ko din si Ruma tubangan ninyo. At nalapos po ko silaing nasod. Magtikaw-tikaw. Bitaw. Kaya ron kay buntag pa man. Mangha sa deko. O managinot ko dari og batong sa ubos. Kay kanihang apos kiya. Okay na ni si Jag. Mag-adobo. Diya agamang mga okra kay nang naman nang murag nang dugnas na puro mga guwang murag wa na daw nga og tubo tungod sa kainit siguro. Ang tanawon karog batong kay pila ko kadlaw ako makangadto. Pero sinaging adlaw si Helen man toy nang nanaginot. Ana pulong tanawon karon sa di pa ko mo. Kay ako malagay manikay sikay ni kabuntag sa jo. Basta ako bahay mo ito pang hilim sino kong jaw-jaw mabuntag. Anong karon matos ako datos kuan kabatungan og nasanay napabay maraginot. Okra naman to sa bunga pero kuan na mga guwang na. Ano ba kung ugsod. Lamin tag mauwan kay na nanguan na depitag sa di maraginot di ay. Agkuan ka batong uy agtaong di ay na di ay pitawong pero nangakak manubo tugod sa kuan kainit. Maluwas pang tanig muuwan ba? Buuan. Lagi mo ito nina. Managinot sa daginuton. Alam mo ngingira ba buwak pero nagiudi ay.
At na, tagas na pa ng bato nga. Uban nga matay na na. Mga trapa ko silang nasod. Ngawon wag baso. Dara, hala. Ay baso. Ano ko? Hala, daghan ng baso. Nagkakadyo. Ginoo ko, hala kasi na. Ang kalabat ang balibo. Na, ginoo ko. Dara. Ginoon ko, nadlugos baso. Alam mo kumusot at silawom. Ginoo ko basta baso na gani. Ginoo ko. Medyo ko hamutang basta makita na kong baso. Medyo ko hamutang basta makita kong baso. Bahala niya. Tigkan ko kabuhi na ng baso. Baw nga no. Yan siguro ko magtunong. Naprabay batong. Di matamat lang ninong kusbaso ba? Lidza. Paling kwaon. Palidza daw kabuok. Nakapanaginot lagi hinuon ko, pero gikabuhi jud ko. Libawat ang balibo, Ginoo ko, Lord. Kita kong baso. Kabuhi kong tamal hinuon. Kakuha kong tanon pag ikabuhi ko. Mikurag ko daghan kazug baso. Ginoo ko, Lord. Ginoo zara. A few moments later. Ang lawoy, luto na. Batong, kubasa, okra, padagamunggay, patula, o kuan. Kaya may gulay sila sa naliga po nag-ipo magkubasa. Pikas mimo ni. Luto kong lawoy kay kabuhi lagi ko. Kabuhi ko baso nga dakahang kas batungan. Kabuhi ko buntag sadyo. Kudawan jud kus baso ang daghanas batong. Kuha pa ni kong batong kabuhi ko. Wala, nauwi ko dali. A few moments later. Kawas tay ginaiwan ko sug tay. Tay. Na mabaan sa kadana. Jaw kagawas ginaiwan. Mugawas man di ay, kaya di man lang mga partner dari. Mga burato. Guillermo. Si Guillermo o si Gaudencio. Na mura. Na nabidolin daw. Hindi pa mahangad sa dito sa Madonia. Demo. Ganihang ikabuhi ko. Kabuhi ko, baso dan nanda ke akadyo. Terus batungan. Nah. Paningat ko bugnaw. Pagpunit nas batong kay diha may isa sa pagsunod sa diha pay duha nagtapat tulad to. Ay, salamat. Salamat ni Wana. Nakakaroon na dyan kong tiwasang bulanghoy. Ningilak na dyan langit. Kano ka dyan? Ana. Kaya na paghang banda. Salamat, Lord. Iwan na dyan.
Kusog-kusog ang tapod. Maksi na magka-binor. Ay, salamat. Salamat ni Wana. Nakatalang na dyan kong tiwasang bulanghoy. Ningilak na dyan langit. Kano ka dyan? Ana. Kaya yung napaghang banda. Salamat, Lord. Iwan na dyan. Kusog-kusog ang tapod. Maksi na magka-binor.